Dunay nangutana sa iya nga damgo. Atod pa niya nga as unta ko if unsay hubad sa akong damgo gabi nga nagpakita nako akong mama nga nitaliwan na man siya. Iya daw ko gitagaan og burger with fries kami sa ako ate. Nga malipayon man siya. Dito jud permi sa among yutang natawhan siya. Ug atod jud permi sa among balay siya magpadamgo nako. Salamat. Matod sa libro ni Professor Swami nga kung magdamgo ka sa mga nitaliwan na sa laing kalibutan, kini nagkahulugan nangayo kuno kini sila og panabang kanatong mga buhi. Labi na gid kanimo nga gipadamgo. Kaya itong buhi pa kuno sila, ikaw mo ilang suod o dali ka nilang maduulan. So wala man tayo mahatag nga laing tabang, pinaagi lamang sa pagpamisa. So imong pahinungdan o misa ang talag sa imong inahan. Kung doon na kamoy mga damo nga gusto ninyong mahibawan ng kahulugan, i-comment lang sa ubos.